Diya na po ang mga pariseo. Sa niaging Domingo, mao kini ang ebanghelyo. Akong ibalik lang sa pagsugod. Si Jesus miingon ngadto sa mga labawong pari ug sa mga punuan sa lungsod. Sa English ang gamiton elders. Sa ato pa mga idaran. Usually mauna sa Biblia ang gamiton. Kay ang mga puno sa mga kaparian o mga leader sad, civil leaders, mga katigulangan ni sila, senior, because they had more experience. Murag sa ato ba, di ba? Tigulang, you are worthy of respect. Karon kulbaan ko kay tingalig dili ba mo ingon sila, you cannot teach old dogs new tricks. Ang mga tigulang, mura og maglisod na sila og pakakaton og bag-ong mga butang. Tingali mo ay difficulty sa mga pariseo og sa mga labawong pari, mga kaparian, og sa mga leaders at civil leaders. Nga naman, mga tigulang naman sila. So wala na sila magunahon bag-ong mga butang. Maglisod sila dawat sa mga gitudlo ni Jesus. Sa mga gitudlo sa iyang mga tinunan. Mao nga, karon tingali isip mura og introduction mao kini. We come to church in order to learn, whether or not we are young or old. Mayo tingali nga bisag mga anhita karon, mura og we consider also online learning. Dili nato makatunan tanan bahin sa pagtuo dinhi sa simbahan. In a special way, we know that God teaches us here, even when we pray. The Spirit, ingon pa sa Ginoo, tudluan kamo sa Espiritu. Ingon sa San Pablo sad. So, karon, this is my role to teach. Mao nga usahay mo raw klase ni siya. But I'm saying this because I'm also encouraging you to go online. Inyong i-check ang mga butang. Example. Ingon sa unang pagbasa karon, mao kini ang giingon sa Ginoo kang Siro nga iyang pinili ug iyang gipadala aron pagbuntog sa kanasuran ug pagpukan sa mga hari. Akong gi-check si Siro sa internet. He is Cyrus the Great. He is a Persian. The only Persian, the only non-Jew, dili Hudiyo, nga gitawag nga pinili sa Dios. Sa pulong sa mga Hudiyo, ang pulong nga gamiton, Mesiyas. Gamiton pulong nga gamiton alang sad sa Ginoong Hesukristo. Gipili. Sumala sa usa ka propeta, si Isaías, si Siro pinili sa Dios. And according to the internet, to Google or to Wikipedia, nahitabo ni tungod nga si Siro had a very good foreign policy. He was a conqueror. He conquered nations. That was why he became the great king of Persia, emperor. Pero, whenever he conquered a nation, iyang tagdon pag-ayo mga tao. He did not persecute them. He treated them well, justly. Mao nga, ang mga tao, bisag conquered sila under sa iyang rule, they loved him. This is why Cyrus the Great is great. Cyrus the Great. Why am I saying this? Because of the word pinili. Pinili. Kay mao ni ang problema sa mga, atong masabtan nga, wala ba mo akong gi-check sa internet, dunay usa ka phrase, akong gitan-aw kung unsay mugawas sa internet. Ang phrase nga, you killed Jesus. You killed Jesus. Kunya didto, ang unang yun nigawas, usa ka grupo bahin sa Amerika, around 2016, adunay mga batanon, students of a Catholic school, who had a game, I think a basketball game, with a Jewish team. So, Catholic team o Jewish team. Ang Catholic team, ang ilang cheering, sa ilang kontra, mao ka na, you killed Jesus. You killed Jesus. And it became controversial. In fact, it was condemned by the school itself. Mayong lesson sa panahon sa
dialogue towards harmony. Kaya di ba? Part sa dialogue towards harmony karang tuiga is inter-religious dialogue with the Jews. Sa pagkakaroon ng simbahan, di na mo ingon sa mga Hudiyo, you killed Jesus. Sa una tingali, mauna usahay ang gamiton. It's an anti-Jewish sentiment. Anti-Semitic. We do not approve of that anymore. In fact, even the church has published documents saying that the Jews did not kill Jesus. The Jews of his time, unya mao ni ang ebanghelyo karong adlaw, dili ba? Ang mga Pariseo nanlakaw og naglaraw sa pagbitik kang Jesus pinaagig mga pangutana. Unya si Jesus mismo miingon siya, mga tipagkaaron ingnon, nganong inyo manggayod akong bitkon? So he knew their malice. Jesus. I am bringing this up because ang akong pangutana, dili ba kita mahibulong nga nganong si Jesus i-persecute man sa mga Hudiyo, sa mga leader, sa mga katigulangan, sa puno, sa mga pinuno nila. Why? Dili ba mo may pagmahay sa mga tinunan panang ni San Pedro, chapter 10 sa Acts of the Apostles. Iyang giingnan ano sa centurion, dili Hudiyo, ingon niya, Jesus was a good man. He did good things. He went around doing what was good, and they killed him, hanging him on a tree. Iyang gisayop ang mga pinuno sa mga Hudiyo na pod. Because they killed him. But I think it is also good to understand, nga naman, why this animosity? Nga nung kontra man sa mga katigulangan si Jesus. Dili ba, naminaw man ta sa mga pagbasa sa niaging mga Domingo. Atong sugdan lang ang unang Domingo sa Oktubre. Ang gospel niya itong Domingo bahin sa Parasan bitaw, usa ka sambingay, usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. The vineyard owner who leased his vineyard to mga saop. Unya ang mga saop wala mag-ayo sa ilang responsibility. Mao nga di end, katapusang part sa pagbasa miingon si Jesus, sultihan ko kamo, ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga. Kisa may ang giingnan ani? Kadto mga katigulangan na po. Naglisod yun sila sabot sa pagsabot sa giingon ni Jesus. So mao ning nahitabo nga mao to ang unang Domingo sa Oktubre. Kunya sa niaging Domingo sad, it was a similar story. Mausad ang iyang gisultihan, leaders, katigulangan sa mga Hudiyo. Kunya sa iyang ang istorya, dili ba kadtong a feast. The Jews had been invited first, kay pinili man silang mga tao sa Ginoo. Kunya, wala sila nitagbo, wala sila niadto, nibalibad sila sa pagdapit ngadto sa kumbira, sa kasal. Kung sa maingon sa kahari, invite other people, dapit ang uban. Dili na ang mga Hudiyo sa ato pa. So, karon atong murag sayon, masayon sa ang pagsabot nganong gidumtan man si Jesus sa mga Hudiyo tungod sa iyang mga pulong. Ang problema mao kini tingali. Ang mga Hudiyo tungod sa katigulangan sila, wala na sila makakaton pag-ayo sa mga pulong sa Ginoo. They were no longer welcoming. Dili ba kasamiingon si Jesus, new wine should be placed into new wine skins. Dili mahimo ang bagong bino ibutang sa karaang sudlanan. Dili na mahimo. So you had to renew your mind. Usa ka lesson alang kanatong tanan. To make new our minds in order to receive, whether we are old or young, it is important to change our minds to receive what Jesus is saying. Karon, ngari ko sa second reading. Ang second reading karong Domingo magsugod ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Thessalonica. Thessalonica karon gitawag nga Thessaloniki. Tuwa sa Greece, dili ni sila mga Hudiyo. Unsa may giingon ni San Pablo kanila? Ingon sa pagsugod sa sulat, alang sa simbahan sa Thessalonica nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Iya sa Ginoong Amahan, Dios Amahan ug sa Ginoong Hesus. Sato, these are Christians. They have received the good news of Christ. Dili na sila mga Hudiyo. Ano man, gikuha naman sa mga Hudiyo
ang maayong balita, ang pagpasangyaw sa maayong balita, gianhina sa mga Hintil, dili na mga Hudiyo. The letter to the Thessalonians is the earliest of the letters of St. Paul, about less than 20 years after Jesus died. Iyan ang gisulat ngadto sa mga taga-Thessalonica. Unya kining mga Kristiyano iyang giingnan, mga igsoon na sayod kami nga ang Dios nahigugma kaninyo o gipili kamo aron maiya. So lahi na ang gipili. Actually, this is a symbol also, symbolized in the choosing of Cyrus. Dili na mga Hudiyo ang gipili. Si Cyrus was a Persian, the only one nga gipili nga Mesiyas, gawas sa mga Hudiyo. Kunya karon ang mga Thessalonians, daghan kanila dili mga dili mga Hudiyo, gipili sad. Ang akong point is kita. Kita gipili. Pero take note sa hitabo sa mga Hudiyo. They were chosen. But the kingdom of heaven will be taken away from you, ingon pa sa Ginoo. Mausad ang pagwali sa mga tinunan sa Ginoong Hesukristo. If you do not receive what is preached, it will be taken away from you. Mayong pahinumdom ang sulat sa mga taga-Thessalonica. Karong mga Domingo, hangtod sa 5 Sundays, we will read the first letter to the Thessalonians. Mao ni ang pagsugod. Iya mo sa Ginoo. Dili ba miingon si Jesus? Give to Caesar what belongs to Caesar, and to God what belongs to God. Where is Caesar now? Does anything belong to him? Wala na. Everything belongs to God. We belong to God. Give back to God what belongs to Him. Mayong invitation alang ka natong tanan. And do not reject Him. Manindog palihog.